The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119, 105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Ang sunod nga mga gutlo ato kiniigahin sa kahilo mga pagampo, giatagan kakaroon og higayon sa pagkumpisal sa imo mga sala ba sa hunahuna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ingon nga mga magtotoo. So gamita ang recovery technique sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo nga dili pa magtotoo nga nagpaminaw ning atong Bible study, gidapit ka, giawhag ka sa pagpunting sa imong pagtuo, paghatag sa imong pagsalig, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas o ikaw maluwas. Kay matud pa sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magampo kita. Let us pray. Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study under the Vic Balbido Evangelistic Ministry.
so we can focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. Nagapasalamat kami kanimo, Dios, nga imong preserbar ang imong mga pulong in writing for it, both in the original languages as well as in translation. Imo kami gihatagan sa activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided, God, the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, which is your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment to growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O busa, as we approach the study of your word, niining adlaw, nagaampo kami nga imong buksan ang among kasing-kasing to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth, pagtubong espirituhanon, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan, o ganiyan sab kita nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, magpadayon kita karon niining atong hilisgutan nga giuluhan nato the protocol or the doctrine of the protocol plan of God, nga apil na niining atong paghisgot bahin sa doktrina sa kaluwasan. So magpasalamat kita sa Dios nga iya kitang lugwayan pa niining higayuna aron kita makatuon sa iyang pulong. We are in good health, we are alert with a clear mind, og we are still breathing and alive, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. Grasya kining tanan sa Dios. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Karon magpadayon kita sa atong gibiyaan nga gisgutan niya itong miyaging panahon o higayon kita nag-uban, o ato naman kadtong at kanimo bahin sa guide nga akong gihatag kaninyo, nga dili ka mawa sa passing sa order of creation, nga ako kang gihatagan og some kind of a memory aid nga guam, ang pulo nga guam nga nagarepresentar ang G, God, ang U, universe, ang A, angels, o ang M, man. Okay? So, sa Binisaya, ang Diyos, sunod ang universo, ikatulo mao ang mga anghel, mga manulunda, o ang ikaupat, ikaw tao, man. Now, nasayod na tag kinsay unang buhat sa Dios. The first creature of God mao si Lucifer. Okay? O atong gitun-an kadto bahin ni Lucifer, nga karon dili na siya Lucifer, gipawong ang iyang suga kadanag, gipawong sa Dios sa panahon nga nalaglag siya gumikan sa iyang hingturok diha sa iyang galamhan ang pagkamapahitason. So mao kadto unang sala sa unang binuhat sa Dios, the first sin of the first creature, nga si Lucifer, nakabuhat niya itong maong sala. So giigihan siya sa Dios o appeal sa 1/3, usa sa tulo ka bahin sa mga milyon ka mga anghel
giapil, mikuyog man sila, misunod sila ni Lucifer nga karon Satanas na. So mao kadtong misunod niya nga 1/3 of the millions and millions of angels, mao kadtong mga manlulunda nga gitawag na nato karon og mga unsa, mga demonyo. Okay, mga demonyo na ang nisunod ni Satanas. O ang other half na 1/3 maoy nagpabilin nga loyal ngadto sa Dios. So mao ni nabahin kadtong mga binuhat sa Dios nga mga milyon ka mga manulunda o mga anghel, o mao kadto ang nitabo. Okay, so miingon ang Dios nga kay nangaturungan ka man Satanas nga ako kang itambog, ingon lang yun ana, so miingon kang ako dili Dios sa gugma. Okay, akong i-oktaba o akong i-postpone una ang akong pagsalibay kanimo, pag kanang tambog kanimo dito sa linaw sa kalayo, ako una nang i-postpone ug akong buhaton ang tao ug didto gibuhat si Ish. Okay, no kadtong tao gibuhat sa Dios gikan sa abog o lapok. Kita abog man, we are dirts, gikan kita sa dirt. So gihuypan ang iyang duha ka ilong o nahimo siyang living soul. Mao kadto si Ish, mao tay original niya ngan. O karon sa pilat siguro ka mga centuries, mga siglo unsa ang ilang pakigambitay sa Dios kay nagsunod man sila sa Dios. Dili pa sila, si Ish pa. Unya dihay adlaw nga mi ingon ang Dios nga murag dili maayo og maginusara ang tao. So akong hatagan na siya og paris o kaabag. Okay? So iyang gipakatog si Ish og perform sa Dios ang unang anesthesia nga surgery with anesthesia. Okay, gikuha ang usa ka gusok sa kilid ni Ish og gihimo niya nga usa ka babay og mitungha si Isha. Isha, I-S-H, S-H-A-H, Isha. Okay? So si Ish o si Isha, nag-uban na sila dito sa paraiso, in the Garden of Eden. Karon, nag-uban sila sa Dios o nagahimo sila o kanang pakigambitaw sa Dios kay sila hingpit man. Okay? God created them perfect. Ang una natong ginikanan, si Ish o si Isha, kaya wa pa man sila malaglag. So, they have perfect relationship with God in a perfect environment. Moto ilang gipuyan ang unsa Garden of Eden. Diha tanan hingpit ang tanan mga provision nila. Okay? Now, usa ka adlaw niya na miingon ang Dios, Ish ug Isha, aniya kong isulti ninyo. Okay? Paminaw sa mo. Magkakaon kamo sa tanang bunga, sa tanang kahoy dinhi sa hardin sa Eden. Makakaon kamo. Kana. Gawas lamang sa bunga niya ng kahoy diha sa taliwa sa hardin sa Eden, nga diin ka ng bungaha, maoy pag-ila sa maayo ug dautan. That is the tree of the knowledge of good and evil. Okay? Maura na dili ninyo makaon. Ayaw gyud kan anak. Mao ka nagsulti sa Dios. Kay sa panahon, paminaw, sa panahon, sa adlaw nga kamo mukaon niya na, mamatay gayod kamo. Sa original,
It says, well, ang meaning niya na mo, dying you shall die. Okay? Na meaning niya na. Okay, karon. Gipasidanan sila sa Dios. Okay? Kaon sila sa tanang bunga, gawas niya to. Nakaron, kini si Satanas. Si Satanas, nga kanhi Lucifer, miadto dito sa hardin, o misud siya sa usa ka serpente. Misud siya sa usa ka has, sa binulano ni sinultihan has, o sa mga the Cebuano term is bitin. Okay? Kini si Satanas misud niya itong serpente, kanila itong gawiton serpente. Ug nganong serpente may gipili ni Satanas, ug dili itong mga iro baron, iring baron o unsang hayop, nganong kadto man yung serpente ang gipili. Ibaw ka ngano? Tungod kaniya itong panahon na ang serpente mao'y paborito nga pet sa mga katauhan. Pet. Karong panahon na lain naman ang mga pet. Iro naman, iring, unsa, sa ini mga parot baron o unsa, haas naman ganiyang uban. Karon ba? Okay. Naumbo pasabot niya ito nga, gipili ni Satanas ang serpente mo iyang sudlan. Kay kadto ko si Satanas, giyatagan siya kanang gitugutan na siya, nga makasud siya kanang lawa sa tao, butang, o unsang mga hayop, okay? Iyang sudlan na, gitugutan na siya. Nakaroon mo iyang gipili ang serpente, kaya nga nung lagi, mao to'y paboritong pet nitong panahon na, o katong serpente, ang bitin, dili pa tumagkamang sa original, dili tumagkamang, tindog to siya, o musulti, kuya, o kayo musulti, ang serpente. So, mao to'y gipili ni Satanas. Pagsuhod niya dito, hinay-hinay siya ganto dito sa kanang paraiso, garden sa Eden, o iyang gitawag ni si Isha, dili si Isha. Now, una pa nini, okay, i-rewind na to gamay. Ang Diyos sa iyang garden, okay, in the Garden of Eden, magsurusuroy na ang Diyos o kanang mo conduct siya og Bible study ngadto nila ni Ish og ni Isha. Okay? In the cool of the day, conduct siya sa Bible study nila. Og kini si Isha na pagkatapuan mo tambong sa Bible study, si Ish ray pirming present. Kini si Isha absinos, matud pa sa mga kabataan mo yung absinos, meaning nga dili sig tambong. So mao na nga kuwang siya kay balo sa doktrina, sa gitudlo sa Dios. So mao tong mo'y gipili ni Satanas, unsa ka wise gyud ni Satanas, mo'y gipili ni ang babae kay kuwang lagi og doktrina, kay bawo sa pagtulunan sa pulong sa Dios. So iyang tawag dayon si Isha, mayon siya, dali ragod, unsay gisulti sa Dios ninyo nga unsa to, gidid-an mo pagkaon nining kahoy. Maingon si Isha, gidid-an mi, dili gyud mi pa kanon niya ng bunga, bisan kanis paghikap. Now, okay. Maingon ba ang Dios nga bisan paghikap? Wala ba? Ang Diyos miingon lang nga, ayaw kamog kaon ni ining bunga, ni ining kahuya. Kaon raman ang pasabot sa Diyos. Wa man siya moingon og bisas paghikap. Sa ato pa gidugangan ni Isha. Kaya nga naman, kuwang malagi siya sa pagtulunan sa pulong sa Diyos. Kuwang siyang doktrina ba? So mao to nga unsa miingon si Satanas nga, uy, dili na tinuod, gidid-an mo ana, kay
dili buot ang Dios nga maabli anyo sa libutan o mahimo mong parihan niya. O nada ni manis Isya. So unsay gibuhat ni siya yung kaon siya, ingkib siya sa maong bunga sa kahoy, dili apple to ha, bunga sa kahoy nga gidili. Mikaon siya dito og diha-diha si Isya, original nga ngalan si Isya, nalaglag diha-diha og di na siya Isya, nahimo na siyang iba. Karon iyang gitawag si Ish, dali sa Ish. Oh, ano man, ang dali sa kay diha akong ipakita nimo ning kaon ko sa gidili nga kahoy, sa bunga sa kahoy ug lami Ish ta tilawi. Sumitilaw si Ish kay nadani po siya og silang duha diha na laglag. That was the fall of man. So ang Dios sa iyang pagka-omnisyente, iya lang gihapong gipangutana si Ish. Human na sila nalaglag, ipangutana si Ish. Ish, hain ka man. Naibaw gud ang Dios, kay omnisyente gud siya. Mingos Ish, di ako Dios, nganong naghubong ka man. Ning kaon ba mo sa akong gidili nga bungas kahoy? Na kung ingon ninyo ayaw ka na, ingkaon ba mo? Ingon si Ish, o Diyos, tungod manggod ining bahay nga imong gihatag, o mingon ang Diyos, tinuod ba siya? O Diyos, tungod ining serpente, gitintal ko. Ug mao ka na giingon sa in English, og they were passing the buck. Okay? Nagpasa-pasa na sila, nagbasol sila sa usag-usa na karon didto miingon ang Dios, karon dili ka na Ish, si Adan ka na, ikaw Isya, iba ka na, o kay kamo misupak man sa akong gidili, karon pahawa kamo dinhi sa paraiso. Kadto gipakita sa Dios si Satanas unsa di ay gugma di ang Dios. Bisan gugma siya, hustisya pud siya. Karon gipakita sa Dios nga kadtong iyang gibuhat nila ni Isya, kanhing Isya o kanhing Ish, adanog si iba na karon ang gibuhat sa Dios nga iyang giigihan sa paraiso, ang hustisya ang nagalihok, dili na ang gugma. Nagasabot ka ba? God's love mi sibog o karon mi unsa? Mi sibog sa unahan ang iyang hustisya. So mao kadtong gipakita sa Dios ni Satanas. Mingon Satanas, tinuod gyud siyang hingpit gyud ang Dios, ang iyang essence di ay mao ni nga I deserve gyud di ay, pero dili mahimo maningkamot pagyukos pag pakigasdang kaniya. So mao na, he is the adversary, mao na siyang kontra sa Dios. Okay, the arch enemy of God. Karon mingon ang Dios kay gipahawa man sila si Adan ug si Iba ikas paraiso, nagdali-dali sila kuha og dahon sa higira. Okay, the fig leaves ilang gitapis, ilang gitabon sa ilang lawas nga sila amgo na sila, nabuka na sila nga nakaamgo sila nga ubo di ay sila, nga uwaw sila sa usag-usa. So nagtapis na sila karon sa dahon sa higira. Kadtong dahon sa higira nagarepresentar kadto sa tawhanong maayo nga mo'y ilang tapis, gitabos lang kaugalingon aron ma-please gihapon nila ang Dios nga karon dili na kada madawat sa Dios. Mao ang Dios miingon, akong pulihan kanang inyong dahon sigirang gitapis ninyo og unsa og
kanang kining unsay binisaya nato sa kining kuan sa taa kaning animal sa hayop kanang iyang unsa man ay sa binisaya kung ihawon nimo usa ka hayop unya kuhaon nimo ang panit, okay? So ang panit kini sa kanang lamb, because our Lord Jesus Christ is represented by the lamb. He was the Lamb of God who taketh away the sin of the world. So mao kadtong panit sa lamb, sa karniro, mo'y ipuli sa Dios nga mao kadto nagarepresentar sa divine good. So karon gigihan man sila apan misaad ang Dios nga akong ipadala ang manluluwas. Akong ipadala ang manluluwas. So diha pa sila chance nga mahibalik. Nagkaron ang Dios mipatawag siya karon og giingon nato nga eternal life conference in heaven. Unsay tuyo sa Dios? Dios nga mahanang mipatawag nga miingon siya Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, mag-meeting ta. Atong hisgutan, atong meetingan may tungod sa atong binuhat nga tao. Nga karon nangalaglag sila, wala na sila laing dadangatan, wala na sila laing kapadulngan, gawas lang sa linaw sa kalayo. Umikan sa lang gibuhat. Karon, unsa may atong himuon nga mahibalik sila ngarik kanato. Nga dili sila maadto sa impyerno kundi ngadto sa langit. Unsao man nato. So karon si Ginoong Hesukristo mitindog ug miingon ako ang moboluntaryo sa kanaog niya ng gamay nga kalibutan. I volunteer to come down to that tiny earth sa tuyo sa pagpakamatay sa katawhan tungod sa ilang nabuhat nga sala. Kay nitapot naman ang original nga sala ni Adan ug ni Eva kanila. Okay, the original sin of Adam. Og nuntan kana sa old sin nature. Okay? So mao kana ang formula god nga ang tao makondenar o mahinukman mao ang formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao kana ang formula nga ang tao hukman sa Dios. Kay siya patay naman siya spiritually. Og mao kadto ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Siya ang sugyot nga voluntaryo siya sa pagkanaog dinhi sa kalibutan aron sa pagpakamatay sa tao. Siya ay mubayad sa utang nga nahimo sa tao. Okay? Ug ang Espiritu Santo pod miisa po siya kamot mayong ako pod mo voluntaryo sa pagkanaog niya ng gamay nga kalibutan aron sa pagpasabot sa tao, pagpasabot bahin sa buhat sa kaluwasan nga himuon sa Dios nga anak nga si Ginoong Hesukristo. I volunteer to come down to the tiny earth to reveal, to make the plan of salvation clear, lucid, and perspicacious. Okay? With perspicacity nga maklaro yun nila, masabtan yun nila, matinawad sila. Okay? So mo kadtong nahitabo. So si Ginoong Hesukristo sa madugay unsa siya kay pulong sa Dios man, miturok siya didto sa unsa taguangka ni Maria. Kay si Maria mo'y gipili sa Dios kay siya mao may kalifikado nga gamiton instrumento nga mahimong
anak sa pagkatao, dili pagka-Dios, pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Kay si Ginoong Hesukristo na nag-iya man og duruha ka kinaiya sa Dios, 100% nga Dios, o kinaiya sa pagkatao, 100% pod nga pagkatao. Sumo ka na ang doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hypostatic. So, duha ang iyang kinaiya. That makes him a unique Son of God. Bigatin Son of God. Okay, so misud siya as the Word of God. Misud siya, moto'y giingon diha sa Juan 1:14, and the Word was made flesh and dwelt among us. He was born of the Virgin Mary through the power of God the Holy Spirit. So si Ginoong Hesukristo miturok og siya gianak nga way laki involved. Gianak siya kay pinaagi man lang sa gahom sa Espiritu Santo nga siya miturok og gianak siya ni Maria. Di naman siya anak dito pa sa mga palasyo ba, mga lami nga mga lugar, dili dito in town sa pasungan nanganak si Maria. Dito niya ianak ang bugtong anak sa Dios, the only begotten Son nga nahimo na karong usa ka nato. Okay, but he was the Word and he was made flesh. So nahimugso si Ginoong Hesukristo. Og he grew up in stature, and 30 years later, nag-ampo siya dito sa Garden of Gethsemane. Okay? Nag-ampo siya dito sa makato kahigayon. Miingon siya sa in English, Father, if it is possible, let this cup pass from me. But not my will, but thine be done. Anakin na mabasa sa Marcos 14:36. Now, before praying at Gethsemane, he took with him kinsa gidan ni Ginoong Hesukristo. Sila si Pedro, si Santiago, ug si Juan, Peter, James, and John, ang iyang mga disipulo. And he asked them, you sit here while I pray. Yan sa Marcos 14:32. Unsa, nagbantay ba sila? Wa, nakatug, nangatug ang mga disipulong gihangyo sa ni Ginoong Hesukristo sa pagbantay kaniya. Okay, wa madugay, ato na lang ni fast forward, wa madugay, may abot ang mga sundalo nga mga Romanhon. O kadto si Judas Iscariote, usa sa mga disipulo ni Ginoong Hesukristo, nga mao ay nagbudhi kang Ginoong Hesukristo, miduol kang Ginoong Hesukristo og iyang gihagkan si Ginoong Hesukristo. Umiingon si Jesus, Judas, imo bang budhian ang imong agalon pinaagi sa halok? Og dito dayon girikisa dayon og binakli dayon si Ginoong Hesukristo nga mao'y timailhan nga siya man ang ilang ipangita sa mga sundalo. O karon mata na ang mga disipulo kay nagkagubot naman. O kini si Pedro na may pagka-emosyonal nini, lanit dayon siya sa iyang espada o iyang gitigbas ang usa ka sundalo, gitigbas ang dunggan nini o naputol ang dunggan. O mao tong mingon si Ginoong Hesukristo, ayaw na buhata o iyang gikuha katong naputol nga dunggan o iyang giuli o nakurat katong nakita mga sundalo. O mingon si Ginoong Hesukristo, ayaw gamita ka ng espada, because those who use the sword will die with the sword. Mao kadtong gisulti ni Hesukristo. Okay, fast forward, ilan na nang hiktan si Ginoong Hesukristo o ilan nang sugdan sa pagsukmag, pagbunal, pagsuntok, pagbukbok, tanan pagbugal-bugal kaniya ila siyang
giludan tanan nga mga binuang, tanang pagbugal-bugal lang gibuhat kang Ginoong Hesukristo. So mao kadtong pasyon ni Ginoong Hesukristo. O atong makita unsa ka makaluluoy ang iyang kahimtang apan iya katong giluom tungod kay ikaw ra ba paminaw. Ikaw nga nagpaminaw ning atong Bible study, ikaw ra ba ang diha sa iyang hunahuna? Ikaw ra. Ayaw na pagunahon nas uban, ikaw mo'y iyang didto siyang hunahuna nga unta. Unta. Ikaw makaamgo, makasabot, makaila nga siya nagpakamatay mo'y mibayad sa atong mga sala tanan. Mao bitaw tong siyang pag-ampo dito sa hardin sa Getsemani nga mingon siya, Father, if it is possible, let this cup pass from me, but not my will, but thine be done. Kaya ang suod niya itong kupa, nahibaw ka unsa? Suod niya itong kupa nga iyang gikuptan, samtang nagampo siya, puno kadto sa imo, ako, atong tanang mga sarasdibok kalibutan. Dito, yung itong maong kupa, ug iya na kadtong pagaimnon dito, samtang magabitay na siya dito sa cross. Mayingon siya, kung mahimo, Amahan, ang pandili ang kong kabubuton, matuman, kundili ang imuha. So, mao kadto ang pagsakit na nilang Ginoong Kristo, hantod miabot siya dito sa cross. O unsa, of course, ila pang gikurunahan og tunok, ila pag yung giunsa, gilatigo, ug kadtong nahinumdum baka sa Passion of the Christ nga salida, kadto daghan ang tandog dito, nakaamgo, unsa ka grabe ang yagian ni Ginoong Kristo. Apan sa original gyud, sige pasabot sa Biblia, mas grabe pa. Ang grabe dito ganing paghulagway nga ang naong ni Ginoong Kristo samtang nagapadong na siya sa cross, samtang pasan niya yung cross, ang iyang naong wa na makahitsura, nagkadugo, grabe ang hitsura ang Ginoong Kristo. Di na hitsura tao niya. Mao bitaw tong usa sa mga kababayen-an nagda siya og ipahid nga murag tualya, pahid sa naong ni Ginoong Kristo, ug mi lakra dito ang iyang naong. Wa na magkahitsura. Ug karon ila nang gidda dito sa bungtod, ug adto na nila tiwasi si Ginoong Kristo. Ug imong naibaw-an iyang mga gilitok samtang didto siya. Ila siyang lansang gikas alas 9 sa buntag. Alas 9 buntag. Unya, nagsige na siya syagit. Ningon siya, Amahan ko, pasailuan sila, kawan sila masayod, silang gibuhat. Usalan to sa iyang mga gipahayag, gibutyag dito, iyang gibungat. O mao kadtong mga gisulting Ginoong Kristo. O mingon pa siya, giuhaw ako. Okay? Unya, mingon na po siya, sa pagka alas 12, awa siya mag-ago dito sa gikas alas 9 hangtod alas 12. Iyang giluom ang tanan. Ang kinagrabihan na gyud nga iyang antos mao katong alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa palis sa hapon. Kay ngano, mao na to'y 3 ka oras nga diin ang tanan nato mga tanang sa tanang tawo sa tibuok kalibutan, gikan sa una nato ginikan, gikan ni Adan hangtod katapusang tawo mahimugso ning kalibutan na ang tanan nato mga sa gitapo dito gi dakdak ngadto kang Ginoong Kristo, gi unsa gi hanok ngadto kaniya kang Ginoong Kristo. Mao kadtong miag siyagit na gyud si Ginoong Kristo, mingon siya, Amahan, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?
mao na sulti nga Diyos ko iloy lama sa bakani. O sa Griego, timo hinanti mi igkatilipis. Mo kadto iyang gipamong sa Griego nga pulong nga gibiyaan na siya. Gumikan mibiya ng Diyos nga Espiritu Santo o Diyos nga mahan. Kaya puno siya sa atong mga sala. Mao ba itong gingit-ngitan ang tibuok Palestina tungod kay di buot ang Diyos nga makita sa tao ang kahimtang siyang bugtong anak. Puno sa imo ga ako mga sa. Mao kadtong dihay usa sa mga didto siyang kilid nga mga kawatan, mga robbers, miingon tong usa. Ginoo, hinumdumin taong ko kung tuwa na ka sa imong ginharian unsa gitubag ni Ginoong Kristo. Ingon siya huwat sa kay naapay mga daghang lakaw nining kahimtang nga naapay rapture, naapay tribulation. Mingon dahil tubag ni Ginoong Kristo karong adlaw magauban ka kanako didto sa paraiso. Mao kadtoy magtotoo kadtong maong kawatan. Apan dito sa pikas nagbiyay-biyay kang Ginoong Kristo bugal-bugal. Ngayon siya kung anak man ka sa Diyos ka magkaha luwas sa imong kaugalingon og apil ko. Ingon magyagayagaan niya. Si kadto mo ay unbeliever, dili magtotoo. Okay? So, mo kadto nga ang katapusan na yung gipamong ni Ginoong Kristo. Pagka hapit na sa alas 3, mingon siya, tetelestai, ang saibot pasabot. Tapos na. Natapos na ang akong misyon sa pagluwas sa tao. Diha iyang gibilin usab ang dapit nga angay natong puy-an. Ginganlan nato sa atong doctrinal nga pagtuon nga divine dynasty. Dynasty, duha ka nakapulong kombinasyon, dunamis ug sphere. Dunamis means power, gahom. Sphere means lugar. Lugar o dapit ka na unsa nga may gahom sa Dios. Gibilin diha ni Ginoong Kristo. Right there, pagkabugto siyang gininaw, pag iyang gibuhian ng iyang gininhawa. Kay miingon naman siya, Father, into thy hands I commend my spirit. Diha mi dungo na siya. Dito siya namatay. Ug kadtong kamatayon nga espiritual ni Ginoong Kristo, mao kadtoy nakaluwas nimo ug nako. Kung ikaw magtutuo niining higayuna, nagpaminaw niini, ikaw giluwas ni Ginoong Kristo tungod sa iyang pagkamatay espiritual. Mo to'y nakaluwas nimo. Apan dito sa cross, kung balikon kining prinsipyo, why kapasayloan sa salang nahimo dito sa cross. Okay? There was no forgiveness that happened there. Natingali mo sinta na po kami. Why kapasayloan? Ang buot atong ipasabot nimo paminaw. There was no forgiveness that happened on the cross. What our Lord nga gibuhat mao ang pagsangkap, pag-provide kanimo sa kaluwasan. That was a provision of God's salvation. Ngayon siya pasabot. Why kapasayloan na hitabo sa kadtong na hitabo? Kung imong tuuhan, paminawi gini pagayo. Kung imong tuuhan si Ginoong Kristo nga maoy namatay aron sa pagbayad sa imong mga sala didto sa cross, nagpakamatay siya tungod sa imong sala. Kung imong tuuhan katong iyang gibuhat ug tuuhan nimo nga siya maoy imong bugtong personal nga manluwas, ikaw maluwas.
diha ang forgiveness. Mahitabo kung ikaw mo himo og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Nakasabot ka? Mao kini ang lintunganay nga buti pasabot sa kaluwasan. Igsuon nga dili magtotoo. O ikaw nga igsuong magtotoo, gipasabot ka unsay natabo sa dihang ikaw naluwas. Naluwas ka tungod kay ikaw mihimo og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga siya namatay dito sa krus tungod sa imo ug akong mga sala. Maura ka na ang kaluwasan. Faith alone in Christ alone. Ayaw nagdugangi. Kung imong dugangan ka na, dili kaluwas. It's sorry to tell you that. So mao ka nang gikinahanglan nga imong sabton nga kadtong iyang gibuhat. Mao kadto ang gugma sa Dios nga iyang gitanyag o gihatag, gitagana kanimo. Nara kanimo mudawat ka ba niya na o musalikway. Na ka may kaugalingong kabubuton, ang Diyos dili mamugos. Apan, with that freedom, you are free to choose. With that freedom goes responsibility. Ikaw lang ang manubag sa imong desisyon nga himuon. You are the only one answerable, responsible, and accountable sa imong desisyon. If you believe in Christ, eternal life. If you reject Christ, eternal condemnation. Pili. Ang Diyos nagaingon, pili. Ana kay kapilian. Apan, unsang desisyon nimo himuon, ikaw raw sab ang manubag. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, atong ipanungod kining panakop nga mga gutlo nining atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. To anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life, we want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. Ikaw ang ginahuna. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. So that right where you sit right now, sa imong nimutangan, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation now, the door of eternal life is now open. Bukas na. How do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, karon mismo, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought, sa una-una lamang, inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Challenge us by these things, O Lord, for we ask it in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.